So kung inani nakadry inyong buhok day og nag-rubberized na sa, ang ma-recommend ako na sa inyo day no para dili siya mosamot og ka-damage. So kailangan day mag-hair treatment mo og KOS para dili na mosamot og ka-damage ang inyong buhok. Kay kanimo kung KOS day no day is para jud ni siya day sa mga damage hair na nga masalba pa ba. Kay siyempre day mga pilingwapa biya kay mo sa tanan no. Magulguol na ba dayon mo no kung musamot nagka-damage ang inyong buhok. Anyway day pag mag-KOS day ko day no is akuha ng hugasan og mayo ang inyong buhok para nindot siya og result day no ug motalab jud ang medisina nga akong i-apply. Muna kumuanhi mo sa kuha day no day pagdala lang mo daan og extra t-shirt. Kay basin ba mabasa bitaw mo sige tuwad-tuwad no please lang. Og duha day ka klase nga KOS ang akong gigamit ani. Kay lagi ang tumoy manggod sa buhok sa akong client ani day no nag-rubberize na day tungod sa patong-patong nga color. Then sa bagong tubo niya nga buhok day no day is lahi po na nga KOS nga ako ang gigamit. Muna daghan kay mo na sa kuha no ma'am tagpila ang KOS ma'am no kay kami lang ang mag-DIY. Day para manggod sa kuha day no day is dili jud mo dapat day mag-DIY mo aning KOS. Kay dili porket day nga hair treatment ni day no day is dili na namusamot og ka-damage ang inyong buhok ana please lang. Kay lagi bahalag hair treatment ni siya day no day pero kaya sad ni siya day musamot og kadaot ang inyong buhok ani. Muna kaming mga hairdresser day no day is dili na mo ni recommended sa inyo nga mag-DIY mo. Kay basin unya mo samot og kadaot inyong buhok no, kami pa inyong mahayon please lang. Para sa niya akong client karon day no day is dito na siya sa parlor day ug gusto siya magpariban. Pero dili na daw sa mo riban day kay lagi day delikado na daw ang iyang buhok. Kay dili lang dihalata sa kamera day no day pero gabi ni Rubberized ang tumoy sa iyang buhok. Bali ang healthy ani niya day no kanarang itaas niya nga bagong tubo. Mo na day pag mag-KOS gali mo day mag-DIY mo day no dapat kabalo mo sa inyong buhok. Kay kung mapataka lang sa mong pahid aning KOS day no day is mudaot yung nagsamot ang inyong buhok please lang. Mo na day sa dili gustong magpariban day no pero gusto mo motulid na inyong buhok. So kaning hair treatment ang gamitan ninyo day no kay nanin siya 80% ka straightening og 6 months to 8 months ang mudugay ang iyang ka straight ani. Pero depende ra sa na sa iyong buhok day no kung giunsa niyo pag-atiman no kay kung inyo nang atiman ug iyong buhok day no is moabot po na siya 1 year. So kanin jud hair treatment day ang ma-recommend nako sa inyo ha day no pagkabalo nagali mo day nga dry ug damage na kay na inyong buhok. O kung gusto pagali mo day nga masalbar na inyong buhok day no day kaning hair treatment ang para sa inyo ha. Og diri sa Iligan City karon day no day is ako pa ang naay KOS ako ang pagkahibalo ba. Pero kanin jud no hair treatment day no medyo prices sa jud pud hinuon ni. Pero mao jud ni ang dakong tabang day sa mga damage na kay sa tanan nga buhok. Anyway day mao day na ang before ug after sa buhok sa akong client. Kung unsa siya ka dry day mao na pud siya kabagsak karon. So kanin jud hair treatment day ang isa sa pinakaganahan nako. Mao na day kay pilingwapa man ka day no day then 50-50 na gali na imong buhok. So kanin jud hair treatment ang para sa imong buhok no please lang. Og mao day to no by mo oy.